Bandang alas 8:50 kagabi Agosto 1, nadakpan sa drug buy bust operation sa kapulisan sa Turil ang nagapayuhot og illegal nga droga sa Prok 16 Macleod, Barangay Turil proper, Davao City. Gila sa mga pulis ang suspect nga si Philip Andrew Aurelia Sevilla, 35 anyos, driver og residente sa naisgutang lugar. Unang napalitan ang suspect og usa ka sachet nga adunay sulod sa kituohang shabu ug laing upat pa ka mga sachets nga naisulod sa kituohang shabu ang nasignit sa iyang posesyon. Mobalor tanan sa 8,960 pesos sa kituohang shabu ang napalit ug nakumpiska gikan sa suspect. Hapit na alas 5 kagahapon sa hapon nadakpan sab sa mga pulis ang usa ka Alfredo Castro Yagbel human na baligya og gituohang shabu sa pusher buyer nga pulis sa Prok 33, Barangay 76-A Bocana, Davao City. Ang suspect rider sa usa ka logistics service provider sa Davao nga nakuhaan og napalitan og gituohang shabu nga mobalor tanan sa 32,900 pesos. Sa Baguio District, Davao City, sikop ang usa ka alias Tiban, 28 anyos, dispatcher human na baligya og gituohang shabu. Bandang alas 9 kagabi Agosto 1, tulo ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang napalit ug nakumpiska sa mga pulis gikan sa suspect. Nakumpiskahan pa gyud kini og homemade nga revolver nga dunay tulo ka mga bala.